Kanang giingon sa mga protestante, mga igsuon nga walay relihiyon nga makaluwas. Bakak na pamaagi lang na nila aron makapangilad og mga inosenteng tao aron mahimo nilang membro. Og tungod ni anang ilang pamaagi, daghan silag nalimbungan ug daghan silag napahisalaag. Daghan ang mituo tungod kay wala nila hisabti unsay kahulugan sa relihiyon. Mga igsuon, ang relihiyon mao ang pagpakigbug-os o pagpakighiusa kanato ngadto sa Dios. Ug ang atong pagpakighiusa sa Dios, mga igsuon, nahitabo diha sa bunyag. Galacia kapitulo 3 bersikulo 27, miingon si San Pablo, gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo ug busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Mao ni timan mga igsuon nga importante kayo nga dinhi kita magpahisakop sa relihiyon nga gitukod sa atong Ginoo. Kay dinhi niining maong relihiyon, mga igsuon, madawat nato ang ebanghelyo nga mao ang gahom sa Dios sa pagpangluwas. Roma kapitulo 1 bersikulo 16. Ug ang motuo og magpabunyag maluwas. Busa, importante kaayo ang relihiyon, mga igsuon. Ang relihiyon nga tinukod sa atong Ginoo. Apan ang relihiyon nga tinukod og tao, mao kana ang ilang giingon nga dili makaluwas. Kay wala sila'y authority nga magtukod og ilang relihiyon kay humana magtukod ang Ginoo. Wala sila'y katungod nga mohimo sa pagsangyaw sa pulong sa Dios samtang anaa sila sa relihiyon nga tinukod og tao. Wala sila'y authority. O kung supakon man kini niining mga protestanteng pundok, mao kini ang akong pangutana ninyo. Palihog tubaga, kung ang relihiyon dili makaluwas, wala ba di ay kapuslanan ang atong pagtuo sa mga pagtulunan sa Dios nga atong nakatunan dinhi niining maong relihiyon? Wala ba di ay kapuslanan ang atong pagpabunyag dinhi sa simbahan nga gitukod sa atong Dios? Wala ba di ay kapuslanan ang atong pagsimba sa Dios? Diin dinhi nato makatunin ining maong relihiyon? Palihog kuno kog tubag ninyo, mga protestante. Hunong na mo pag pamakak, kay ang amahan sa tanang bakak mao ang Yawa. Juan kapitulo 8 bersikulo 44. Usa pinangga na ko mga igsuong Katoliko. Palihog, ayaw na intawon gyud mo pag patunto niining mga pundok sa relihiyon nga mga protestante nga walay laing gihimo ang pagpahisalaag lamang sa katawhan sa Dios, ang pagsigig pangatake sa simbahan o katawhan sa Dios. Palihog mga igsuon, paki-share, follow, and like.